Ako si Mavin. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay palihog sa pagtugtog sa awit ng guluhan. Stay with me. There's a time for the laughter. Congrats, bay! Nasakal na gid ka. Oh, nakasal diay. Amaw. Ikaw, usa pa man kuno ka? Saman. Mao gyud nahimo nimo? Silang tamong sa mga okasyon og tinginom sa mga anak sa imong mga barkada? Man. Kabugero na gud nimo. Abi kay okay na magkakaron. Sakto ang imong amigo dong Mavin. Pila na gud ka katuig nga nipuyo dinhi sa US pero wa pa gyud ka makauyab. Ito ba? May kang gwapa di uy. Dili ko hilig og foreigner lagi. Pinoy ang akong ganahan. Aw di buli sa Pinas. Tang panagot ka pag dali-dali man ko ninyo. Hindi mga lumba gud. Sige lang. Buabot na lagi ang panahon nga makauyab na unya ko. Kalma lang mo. Usa naman sa ning kisend ni Baytunin ako? So, unsa man ni? By dating app na ana pangita og uyab. Ambaw ginatawana. Pag-ikulong ida. Aw, sige. O sa kulingaw. Suwayan ako, bi. Pagkalingaw man sa din. Kini ay, murag, type mo na ako babayana. Naarasad sa Pilipinas. Ah, pag-leave ko og message niya. Sinda ko og hi. Ha? Wa ka reply? Wa man ba? Oh, ambot lang sa kahati. Ang dali naman kong buntag nagkuan, nag-check wa man. Aw hapon man ron. Suway tanaw. Ah, kadit. Ah, di na ba? Oh, unsa man ni? Iyang full name? Ah, i-search na sa Facebook. Adto ta mag-chat. Ah, kuyawa. Itsuman. Ay, ay, ay. Chat din yun. I-chat na siya. Thank you sa pag-add. Can I call? Oh, hello? Salamat sa pagtubag ha. Tapulan mo kay kumuchat, good. Why problema, eh? Ikaw na ka? Oh, wow ha. Ka-caring good na to. Ah, Huy! Namuha man gud ka. Mura na kag natukaan diha. Ah, kuan, prank ka manggod kay ka? Ingon ani ka Gumavin. Og prangkahan ti ka ha. Maong ihatag ko og diretsyo sa akong Facebook nimo. Kaya think, ganahan ta nimo. Ganahan dayon? Wa pa ganit ka magkaila? Na-feel man na ako. Og kasagaran sa akong ma-feel, sakto. Rina, Daya, nilahutay sa duroy kang chat-chat og tawag no? Ganahan mo ko na ba eh? Nindot kay sa ika-istorya. Malingaw og malipayon kay ko. Ano ba? Unya, ang wala po yabi. Ha? Ay, kung ina nga mahadlok kag LDR. Ah, dili uy. Pero gusto na ko nga siguro una ko ang akong kaugalingon. Una ko manguyab niya. Ah, anak, nakaapas na sa dinhi sa US ang anak sa imong tita Rose. Mao ba ma? Maayo noon. Ug nagsabot ni nga ipaila-ilang duha. Ha? Ano naman? Ay ngano mas ang dili. Pareho gud mong single. Unya, gwapa pa gid kaayong bataa. Dili ko ma. Ha? Uy, ngano man? Unsa may problema? Ah, nana ko'y gustong panguyaban. Ah, kinsa man? Sure ka? Manguyab na nako. O Rina. Kana kung pareha ta og na feel for each other. Well, sa tinuod lang sad. Ganahan sa kayo ka nimo Muffin. And, sige. Yan ang dili nato sawayan, di ba? Sure? So, kita na? Yes, Marvin. Uyab na ta. Wow! Maayo kung mauna, nak. Pero, dili ba ka maproblema ka, ha, anak? Nga, layo man mo sa usag-usa. Dili man ma. Salig ko niya ma. O mo-update pa siya nako. O kung magkalawom gyud ang among relasyon, ma, aw, ano ba mapauli ko sa Pilipinas? Ah, sige, anak. Kung unsa may desisyon nimo, kung asa ka malipay, go for it. Thank you, ma. Nga naman ni Serena. Tagduga naman mo reply. Wa naman siya mag-duty kay gabi naman dito. I-out naman. Surely kung i-out na siya. Ah, magpaabot lang ko sa iyang chat o tawag. Nakatuko gabi ikot maon, wa na ko makareply. Oo, mao di ay. Okay na lang. At least nakapaway ka. Busy ra ba ka sa imong trabaho? Mao lagi. Ay, tuod ay, love. Nagplano ko nga mobalhin kog laing trabaho, love. Mag call center agent ko. Uy, ano naman? Love, dili ko ganahan na. Labi na gabi ang imong duty. Safe naman na, love, kay magpahatod kuha man ko sa akong uncle. Ganahan di ka? Oh, love. Ah, sige. Basta, ayaw paglakaw ha. Bisag asa lang ka pa maabot. Kasi ba ko yung tawag maunsa ka? Don't worry, love. Mag-amping gyud ko, okay? I love you. I love you too. Ay, pagka mas nabuton, gini mo ba? Ay. Isa ko gusto magbuot niya bay. Basin og matuo ko niya siya ba. Dili ko ganahan nga mawa pa siya nako bay. Love na kay nako siya. Oh, kumauna. Pakasliya. Oh, ah? Pakasli, ha? Mahilog pa hino sa lain. Pakasli na yun. Ha? Sure ka? Sure kay love. O niya. Muuli ka. Ikaw nga ko pabuton sa pag-prepare para sa atong kasal. Para inig-uli nako. Ready na ang tanan. Okay, love. Ako'y bahala diri. Ah, mao ba? Ready na ang tanan? Yes, ma. Mutambong mo? Ay, oo, uy. Dili pwede dili mi mo tambong, no? Thank you, ma. Dili man ko mahimutang oy. Nalipay ko pero mura ba ko gikulbaan? Tungod na sa imong excitement. Sunod si Mana na, ma. Marvin! Nakita na kita. Hindi na ko nangandoy init. Balik ko sa atin, ha? Gusto kong pahuway. Kapuya sa kulawas, eh. Nakalitan sa biyahe. Mao ba? Maayo gani kay magdako ani permi. Ah, dali, haplasan di ka. Ano sabi na? Megasang panyawan. Makaparelax ni sa imong gibati karon. Kay gawas nga bugnaw siya, humot pagid kaayo. Dito, no? Nindot lagi na. By the way, love, ano lang tog sa hotel? Nga kong giistaran. Total, minuuno na bitaw ta. Ha? Basin og dili mo sugot sila si mama o papa, love, uy. Malangit tagtarong nila. Ako'y malangit nila. Ay sus, may problema na dong, uy. Hapit naman sa inyong kasal. Salamat, tita. Onya, si Dong JRT, dad-on nimo. Ha? Ha? GR? Kinsa GR? Kuan? Iya bang anak ko ya? Unsa? Marvin, sorry. Ngano wa makamusulti nako? Pinahadlok ko. Nahadlok ko sa imong reaksyon. Sa tinuod lang, ang akong anak ang usa sa hinungdan kanong busy kaayo ko. Maong usahay, makatuog na lang ko kay sobra kakapoy ang akong gibati nga nagtrabaho pa ko, nga nag-atiman pa ko niya ini kuli. Kaslo mo ka Rina, pero wa gid ka nagiskot nako. Nahibaw ko, nahibaw ko. Dako kaayo og damage ang akong gibuhat nimo. Ug pwede ka mo atras sa kasal nato, Muffin. Dili ko mabugos nimo. Nakasabot gyud kaayo ko nimo. Wa ko maglagot tungod kay may anak ka. Ang akong gikaragutan nga wa ka mosulti nako. Sa pagtuo mo nako. Mo judge ko nimo dayon. Dili ingon na ka mabaw ang akong love nimo kung buhi ang ta kadayon. Muffin, Andam kong magpakaamahan ang bata. Ug padayon nato ang atong kasal. Just please, promise me. Na wa ka nagitago nako. Wa na. Wa na, Marvin. Salamat. Salamat sa pagdawat nako. I love you. I love you so much, Serena. From the moment I met you, on the day Once gid ay nga malutdan ka sa gugma, dili na mo matter nimo kung unsa siya. Ang importante nga nagminahalay mo sa usag usa. Karon, di na siya nagpuyo kauban ako sa USA. Dili na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Stay with the maid.